Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Ang atong pagahisgutan karon very timely tungod kay doon niagi nga mga Domingo or niagi nga mga sermons naghisgot ta mahitungod sa atong ihalad ang atong kinabuhi diha sa Dios. Ang di naghisgot ta mahitungod sa dili kita magpa-uyon or di ta mo compromise sa pamatasan niining kalibutana, kun dili atong una-unaon or atong tan-awon nga nahimuot ba ang Dios sa akong kinabuhi kisa sa atong tan-awon nga nahimuot ba ang ubang tawo sa akong binuhatan. O murabag tungod kay nindot ta tan-awon mao lang ni siya ang atong ginahuna bisan og dili ta nindot tan-awon at ubangan sa Dios. So ang atong tan-awon dire is padayon ta sa ato ang series diri sa libro sa Roma. And then anaa na kita diri sa kapitulo 13 nga diin naghisgot pud kini mahitungod sa pagsubmitar or pagsubmit sa panggobyerno o di ba kaha unsa may atong dapat buhaton as a Christian or mga alagad sa Dios nga diin unsa may atong mabuhat if naay sugo ang gobyerno para sa kaayuhan sa katawhan or para sa kadautan or pagguba sa pundok sa mga Kristohanon. Unsa may dapat atong buhaton or response nga diin mooyon bata sa sugo sa gobyerno or
atong supakon ang panggobyerno. And then if natay Biblia palihog abli diha sa libro sa Roma kapitulo 13 ug atong sutaon unsa gayud ang istorya sa pulong sa Dios mahitungod sa side sa mga Kristohanon ug unsay atong dapat pagabuhaton in response nga diin mo respeto batas gobyerno or dili. Again diha sa libro sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 hantod sa 7. Balikon ko, libro sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 hantod sa 7. Ang pulong sa Dios nag-ingon, kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan kay walay otoridad nga dili tinugutan sa Dios ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug ang magbuhat niini silutan gayud. Kay ang mga punuan dili angayng kahadlukan niadtong nagbuhat sa maayo kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulgoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kun magbuhat kamog dautan angay kamong mahadlok kay silutan gayud kamo nila. Mga sulgoon sila sa Dios aron maoy magpahimutang sa kasuko sa Dios ni agtong nagbuhat og dautan. Tungod niini tumanan ninyo ang mga namunuan dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios kundi tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog mga buhis kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo og ipakita ang inyong pagtahod og pagpasidungog kanilang tanan. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong. Ang atong mensahe nga atong paghisgutan balikon ko ato siyang tan-awon sa side sa mga Hudiyo ug atong tan-awon sa side pod sa mga dili Hudiyo. Ang atong tan-awon diri mahitungod sa history about niini nga passage. Kung atong tan-awon mga AD 49, ang mga Hudiyo is gipalaya sila sa Roma tungod kay naglalis ang mga Kristohanon in dapita tungod sa pagangalan nga Kristos or Kristo or Kristos or regarding sa tao nga ilahang gisimba or Kristo. And then dili ganahan ang emperor ato nga time tungod kay naghatag nun sila og kagubot niini nga lugar. Mao to nga gi-expel sila or gipalaya sila ang mga Hudiyo. And then namatay ang gato nga emperor ni Police Nero, and then sa early year ning Nero which is good pa nga diin gihatagan niya katungod ang mga Hudiyo nga mobalik adto nga time or mobalik adto nga lugar. And then para sa mga Hudiyo is na sila kalagot tungod kay syempre gipalaya sila. So bisan unsa man ang rason, regardless if nindot ang rason or bati ang rason, kita tao is malain jud ta kung palayason ta, di ba? So sa ilahang kaugalingon, tanaw nila is dili bati ang ilahang gibuhat para rason nga diin mapalaya sila, pero di ganahan ang namunuan adto nga time or dili ganahan ang naa sa gobyerno adto nga panahon mao na nga gipalaya sila. And then sa bag-o na nga gobyerno nga diin gihatagan sila katungod nga mobalik, pero wa nagpasabot nga malipay sila or tanan tao or tanang Hudiyo nalipay tungod kay nibalik sila. Naay mga uban nga nasuko, nalain, kay ubos. Mao ni siya ang batasan. And then niini nga panahon si Pablo niingon nga diin musabmitar kita sa panggobyerno, musabmitar kita sa pamunuan tungod kay mao ni siya ang gibutang sa Dios. So ato makita diri nga diin sila or ang mga Hudiyo is naa sila kalain sa panggobyerno tungod kay gipalaya sila. Panduha is ang tao or ang Dios nga ilang gisimba which is Kristos or Kristo is gipatay. Kinsa mang decision sa gobyerno, so samot sila kalain. Ang dinani nga time is naapoy abuso labi na gayud sa parte sa pagbayad sa
buhis. And then daghan sa mga tao, di ba, ani nga time is mga Kristiyano nakaila sa Dios nga diin moingon sila nga dili ta mo bayad og buhis tungod kay ato aning katungod, something like that. So naa sila murag katungod nga musupak sila sa panggobyerno, and then ilang himuon nga rason ang relihiyon or ang ilang pagtuo nga diin moikya sila sa pagbayad og buhis. So ato siyang tan-awon diri. Unsa may giingon ni Pablo o sa pulong sa Dios niini nga issue? Sa bersikulo 13, nagsugod si Pablo og command, and then iyang sumpayan og unsay dapat ano pagabuhaton. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan kay walay otoridad nga dili tinugutan sa Dios ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Atong timan-an diri ug atong tan-awon diri nga diin ang Dios maoy nag-design sa panggobyerno or pamunuan. Wala siya nagsulti mahitungod sa specific nga tao kung kinsa aning dapita. Siguro naatay feeling nga din pipila sa mga tao is walay respeto sa tao nga naas panggobyerno. Pero ang gusto ni Pablo mahitabo diri nga diin wala siya naghisgot mahitungod sa tao. Yang hisgutan is mao ang responsibilidad, mao ang office, mao ang kani katungod og mao ni siya ang leadership nga mao ang pamunuan. Nga diin ang Dios mo'y nag-design niini nga diin mo submitar kita. So atong tanawon diri nga diin kita is aton lang ibutang nga naatas pinakaubos. And then regarding sa authority. And then anang gobyerno sa tunga. And then ang pinaka-high mao ang Ginoo. Mao to ang Ginoo is ang purpose niya is para na ay gitawag na to og God is the God of order, and then para na ay organize ang tanan is naatay panggobyerno para dili katag ang pamunuan tungod kay ato makita dire especially sa history of churches in the book of Acts or sa libro sa buhat. Ato makita dire nga ang mga Kristiyano is as in literally nga katag kay sila, like nano na may mga house churches is tungod kay wala gid sila leader nga diin magdumala kanilang tanan. So ato makita diri nga atong tanawon is gihatag sa Dios ang kaning gobyerno or panggobyerno or kaning pamunuan para natay gitawag og order. And then ang atong buhaton isip mga Kristohanon tungod kay nirespeto og nahigugma man ta sa Dios, atong buhaton tungod kay ni submit man ta sa Dios, mo submit ta sa otoridad nga gidesign or gihatag or gibuhat sa Dios para sa katawhan. So mao ni siya ang problema karon or mao na ni siya ang issue karon. Tungod kay ang gidesign sa Ginoo ang otoridad, pero atong tan-awon nga ang tao gibuhat sa Dios morally or inherently good, pero naay tendency because of free will, naay tendency ang tao nga magbuhat og daotan. It means even do nga ang tao gibuhat sa Dios sa pagbuhat og maayo, tungod sa iyang free will is naa siya'y gitawag na to og kagawasan sa pagbuhat o pagsupak kung unsa ang original nga intention sa pagbuhat sa tao. So atong lakton pagkasulti, ang tao mobuhat jud daotan, ang tao mobuhat jud og sala, ang tao mobuhat jud og mga butang nga dili makalipay sa Dios, especially sa panggobyerno nga naay korupsyon, naay pag-abuso sa otoridad, naay kaning tanan is gitawag na tog mga bati. Pero take note, ang atong gisgutan diri is ang design nga gibuhat sa Dios mao ang otoridad, dili ang tao. So laktod nga pagkasulti, ang atong buhaton isip mga Kristohanon is nirespeto kita sa gidesign sa Dios nga mao ang otoridad or ang pamunuan, even though nga diin dili makalipay ang binuhatan sa tao nga naa sa panggobyerno. And that also is our burden nga diin mao nang importante kayo with your special time or naa kay available time or every night or every day, importante jud kaayo nga din atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang ato ang panggobyerno. Mao nang pinaka-importante isip mga Kristohanon. If wala tay sarang buhat pa ni ana tungod kay naa sila sa otoridad, and then tan-aw nato is mga normal lang nga citizen, and then elected na nga naglingkod na ang tao niining panggobyerno, and then tan-aw nato di ta malipay. Anaa naman na diha. Ang gidesign sa Ginoo is mao ang otoridad.
even though nga diin ang tao nga naglingkod diha is dili makahatag og kalipay sa tao, pero wala na tayo lang mabuhat niya na. Ang atong dapat lang mabuhat as of now is to pray for them. Second is to be an example to other people by what? Pinaagi sa pagtuman sa balaod. Take note ha, mao ni siya ang dapat atong hinumduman pod. Di ba naghisgot ko mahitungod nga diin ang Dios mo ay nagbuhat sa tanan or nga diin ang Dios mo ay nagbuhat niini nga awtoridad or panggobyerno. And then ang command ni Pablo is dapat mo submit kita sa gobyerno isip nga ni submit kita sa Dios. Pero atong tan-awon diri kinsa man ang pinaka mas taas og awtoridad mao ang Dios. So kung ato siyang tan-awon diri mao ni ang Dios iyang gihatag nag-design siya sa maong awtoridad para kita mo submit sa awtoridad para kita na ay order. Apan maog ni siya atong maog po ni siya ang personal nga gikinahanglan og dako kayo nga konsiderasyon sa mga Kristohanon is unsaon niya pagtimbang-timbang ang pagsubmitar sa otoridad sa gobyerno o pagsubmitar diha sa Dios. Take note, dili siya contradict sa matag usa tungod kay especially sa mga Kristohanon kung nagunahuna ka sa imuhang kinabuhi nga diin tungod kay sa atoa diri sa Pilipinas is grabe lang nato ka moingon tag relax or grabe nato ka easy, grabe kayo ang freedom diri sa Pilipinas. But how about sa panggobyerno nga diin agtuta sa Middle East nga diin ang ilahang gobyerno is moingon sila pamatyon tanang Kristohanon. So if moingon ta nga ang Dios may nagbuhat sa panggobyerno or pamunuan tapos ningon ang pamunuan nga din tanang mga Kristohanon nag-alagad sa Dios pamatyon, isip mga Kristohanon unsa may dapat atong buhaton? Moadto bata sa panggobyerno para mamatay ta? O di ba ka mo ikyas bata tungod kay di ta mo submitar sa panggobyerno din ni kontradik atong kaugalingon sa unsay gisulti ni Pablo? So mao ni siya ang dapat atong tubagon. Tungod ka ang pinaka high authority is mao ang Dios. Laktod nga pagasulti mao kini siya ang dapat atong pagabuhaton. If, again, personal, if tan-aw nimo is grabe nimo kadako ang pagrespeto sa Dios, ang din tan-aw nimo sa imong kaugalingon nga okay na ang tanan, nga din andam ka mamatay for the cause of Christ, and din dili ka mahadlok, then pwede, if moingon ang gobyerno, nga din ang tanang Kristohanon is pamatyon, pwede nga dili ka mutago. Pwede nga imong i-volunteer imong kaugalingon pagpakita nga din ako Kristohanon ko andam ko mamatay. It is your personal nga decision nga mapakita nga din wala ka nahadlok bisan sa panggobyerno. Second is for the safety. Like sa kinabuhi ning David. Si David is patyunon siya and then unsa may iyang gibuhat is midagan siya. Tungod kay di siya ganahan mamatay. And then nagampo siya, Lord, give me safety. And then ang Dios naghatag kaniya safety. Nibisan pa si David nagampo nga din, Lord, guba ang ako mga kaaway. And then ang Dios naguba sa kaaway ning David. So ato makita dire, it is your personal decision kung giunsa nimo paglantaw ang otoridad sa Dios regarding in connection pod sa imong kinabuhi. Tungod kay ang atong pagkakristohanon is connected siya sa Dios, and then mo respekta sa Dios, and then mo submit ta sa Dios, and then connected siya nga mo submit bata sa panggobyerno. Laktod nga pagasulti, if dili ta mo submitar sa panggobyerno, wa nagpasabot nga wa ta ni submit sa Dios. Ang atong tan-awon diri is mao kini. Unsa man ang tan-aw nimo nga maoy gusto ipabuhat sa Dios sa imong kinabuhi, kini siya buhata. But take note sa verse 8, sa further verses, ang iya diyong gihisgutan, ang pinakataas nga otoridad mao ang Dios. Mao na diri, ginasulti diri, busa ang musupak sa kagamhanan, nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angayng kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa daotan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kung atong tanawon diri is wala may problema sa mao nga mensahe. Pero anay problema sa mga tawo nga naglingkod sa pamunuan. Again, walay problema sa maong otoridad
walay problema, nindot ang tanan, napahimutang ang tanan, balikon ko, ang naay problema is ang tao nga naglingkod sa pamunuan. Kung atong siyang tanaw ng ginahisgutan diri is kung nagbuhat kag maayo is dili ka mahadlok sa panggobyerno or sa pamunuan or sa awtoridad tungod kay ang ilahang gibuhat is protektahan ang kaayuhan sa tao. And then kung nagbuhat kag maayo is di ka mahadlok. And then ang mahadlok is katong nagbuhat og daotan. And then how about kato mga Kristohanon nga grabe kayo pagpangalagad sa Dios and then gipatay sila tungod silang pagtuo? I mean, unsa man ang gibuhat nila nga daotan? Di ba wala? Nagbuhat sila maayo tapos naaba sila kahadlok sa panggobyerno. Doon moingon ta nga wala sila kahadlok sa gobyerno tungod kay ang Dios may tag-iyas sa ilang kinabuhi, and then kung dili sila patyon sa Dios or buhion pa sila sa Dios or kung kuhaon na sila sa Dios, ang Dios mao'y maghanay niining tanan. Pero as human as we are, napotay kasing-kasing natayo na una nga mubati. I mean, muhuna-huna kung unsa ang dapat ug unsa ang sakto, natay kasing-kasing mubati og kahadlok. Natay kasing-kasing nga mubati kabalaka. Kaya nga naman, how about if ikaw ginikanan? How about if ikaw amahan tapos naapa kay mga bata, anak ng mga bata? I mean, di ba ka, if ever di ka mahadlok mamatay, second, is na kay kabalaka nga mabiya ka sa ilaha. If, tungod kay maamog ni siya ang ato ang tubagon karon. Si Pablo, ingon siya nga dili ta mahadlok sa pamunuan, tungod kay, ang gibuhat nini is para sa kayuhan sa mga tao. Niini nga time is mao po ni siya ang pagsugod og lingkod ni King Nero or emperor adto nga time. So after sa iyahang pagsugod og lingkod is nindot pa ang dagan. Apan pila ka tuig gamiagi, nindot ba ang dagan? Dili. Si King Nero is iyang gipamatay ta ng mga Kristohanon kutob sa tungod kay mao ni iyang kalipay. So kung ato siya makita ani nga time, si Pablo nagsuwat ani tungod kay nindot pa ang dagan sa panahon. Dumayon ta nga di ta mahadlok sa gobyerno tungod kay naghatag sila kaayuhan. Ang iyang ang gusto ipasabot ni Pablo is mao ni siya. Sa verse 1, ang Dios mo'y nagbuhat sa otoridad o sa pamunuan. Sa verse 2, syempre kung ang Dios mo'y nagbuhat, kani siya is para sa kaayuhan sa tao. Apan anaay mga tao nga naglingkod niini nga naay personal nga interest. It means nga dili align sa kung unsa ang gusto sa Dios sa ilang kinabuhi. Apan di sa ingon nga mosupag ta sa ilahang gusto, ato ni siyang tanawon. Mosubmitar kita sa otoridad tungod kay mao ni siya ang gusto sa Dios. Kung ato makita diri, bersikulo 4, bersikulo 5, hantod sa bersikulo 6 ug 7. Do ang bersikulo 7 nagisgot siya mahitungod sa pagbayad og buhis. Tungod kay akong ginasulti kaganina nga diin ang mga Kristohano ni nga time is feel nila is murag ana-ani pang-abuso sa gobyerno nga diin murag gi-implement na jud nga din stricto kayo nga din kinahanglan nga magbayad sila buhis o di ba kanang or mayon tag dako nga buhis or mayon tag murag abuso na para sa ilahang part. And then pipila sa mga Kristohano is naa sila sa ilahang kaugalingon is naa sila personal nga decision or panghunahuna nga mayon sila nga ngano mo bayad man ko niini nga diin siyempre mo excite mo sulti sila nga rason ngano mo bayad man ko niini nga diin nagalagad man ko sa Dios o di ba ka pwede raman nga diin dili ko mobayad o di ba ka too much raman ni or sobra raman ni o di ba ka daghan taog nagkalain-lain nga mga rason. Pero ang problema man gud ani nga part is una is ilang gigamit o di ba ka ilang gigamit ang ilahang pagkakristohanon or ilang gigamit ang reliyon o ilang gigamit ang ilang pag-ila ni Kristo nga diin dili sila mo bayad sa buhis. Second is if ever dili magbayad sa buhis, nagpakita lang nga diin dili maayo nga ehemplo ang mga Kristohanon. So unsaon man nato pagsulti sa mga dili Kristohanon. So kung atong makita diri ang pagsubmitar sa panggobyerno una sa tanan mao ni siya ang paagi nga nisubmitar kita sa Dios. Second, atong giila nga ang Dios maoy pinakataas og otoridad. Pantulo, atong giila nga din tungod ang Dios man maoy nagtukod ni ining tanan or sa mao nga otoridad. And then ato pong gibuhat nga din ang atong kaugalingon be an example ngadto sa ubang tao nga din makita nila
mao ni siya ang kinabuhi sa mga Kristohanon. Tungod kay lisod pud kaayo nga diin ang kinabuhi sa mga tawo nga wala kaila og Ginoo, ang ilang mga binuhatan sama ra pud sa mga tawo nga nakaila og Ginoo. I mean, lisod kayo kung yun ani ang kalibutan. I mean, Christians must make a difference. Nga din ato mapakita sa mga tawo nga maski unsa kabati ang sistema sa kalibutan, atong ipakita nga din lahi ta sa uban. Atong ipakita nga din tungod kay naatay Kristo sa atong kinabuhi, kita ang di sa ingon nga murag dagko na kitag o nga moingon tag mas maayo ta or mas bintaha ta kaysa sa ila ha. Pero ato ipakita nga mas maayo ta or mas bintaha ta tungod kay naatay Ginoo sa atong kinabuhi. Not a self-righteousness or not moingon tag self glorification nga diin nindot na kayo or buutan na kayo mas bintaha ko or mas maayo ko, dili niini. Pero ato ipakita nga diin si Kristo makita sa mga tao sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Ni maski unsa kabati ang mga tao or mayon tag-unsa kabati ang sistema sa kalibutan, ni maski unsa kabati ang pamalakad sa gobyerno or unsa ang kabati ang mga tao nga naa sa panggobyerno or bisan unsa man ang rason nga ato ang mabuhat or naa sa atong unahuna, ato ipakita nga we must be a good example. We must be a good citizen. Tungod kay ngano man. Again, balikon ko tungod kay naatay Dios sa atong kinabuhi. And one of the practical application nga atong paghisgutan karon is regarding sa vaccination. Like regarding sa COVID-19 nga diin ang government is nag-impose siya nga kinahanglan nga magpa-vaccine ang matag usa, and then atong madunggan sa bisan asa sa wala og sa tuo, bisan sa mga pastors uban nga moingon sila nga di ta magpa-vaccine tungod kay motuo ta sa Dios nga mao'y gamhanan sa tanan nga mag-ayo sa tanang sakit. I mean, we can hear this from a lot of pastors. Nga diin, bisan mo yung mga dagko nga simbahan ilang gidala. And then masulti sila nga di ta magpa-vaccine tungod kay mas gamhanan ang Dios, and then, God will work for it. And then naapoy uban nga mga grupo nga magpa-vaccine kita because this is the way of God nga diin iprotektahan ang mga Kristohanon. So in connection sa ato nga mensahe sa Romans 13, unsa may dapat atong pagabuhaton? Ang pangutana is mao ni siya, magpa-vaccine ba ta o di ta magpa-vaccine? In connection sa Romans 13, unsa may dapat atong desisyon? In connection sa Romans 13, layo kayo ingon nga di ta magpa-vaccine tungod kay that's in opposition sa panggobyerno. So in Romans 13, unsa may connection dire is magpa-vaccine kita. That's the solution. That is a way nga diin una sa tanan atong gipakita ang ni-submit kita sa panggobyerno, isip nga ni-submit kita sa Dios. Dili man sa ingon nga diin di man sa ingon nga di gid ta mo salig sa Ginoo nga diin nagkinahanglan patag vaccine tungod kay kulang ang atong pagsalig sa Ginoo. Dili man sa ingon ni ana. Tungod kay kung ato siyang sabton, unsa may kalahian sa vaccine ug sa atong pagkaon. Kung moingon ka nga diin ang Dios mag-provide sa imuhang energy or mag-provide sa imong kusog bisan di ka mo kaon, ayaw na lang pagkaon. Kay ang Dios iyang pura na nimo nga Lord, hinaot nga mabusog ko bisan dili ko makaon. Lord, hinaot nga dili ko ahawon maski dili ko minom og tubig. Di ba? Wala ra ni siya kalahian nga moingon ta nga regarding sa atong vaccine nga Lord, ayuha ko bisan dili ko magpa-vaccine. What I'm trying to say is wala ko niingon nga akong gikontra ang miracles. Pero akong giingon diri in connection sa passage in submission to the authority nga din this is a way of God to protect His people. It means nga din if magpabaksin ta or not, God has something to do for it. If di ta magpabaksin tungod kay mituo ta nga ang Dios gamahanan kay sa tanan, it is a matter of your heart. Unsa man nasi mo kasing-kasing. But in case nga din wa ta nagpabaksin tapos atong gidaot ang panggobyerno and then atong gidaot ang regarding sa vaccine or any kind of solution nga gi-provide sa panggobyerno, there's a problem with our reputation as a Christian, tungod kay we must be a good example. So para sa kuha, in my personal take, as for me personal take lang ni siya, in connection sa ato nga passage karon, is magpa-vaccine ko. Tungod kay, I submit to the authority, tungod kay mao ni siya nga ni-submit ko sa Dios. Second,
Tungod kay I must be a good example. I must be a good abiding law-abiding citizen. Tungod kay mao ni siya ang naas pamunuan. And then I must be a good example ngadto sa uban pod nga katawhan. Second is nagunahuna ako for the safety sa mga tao nga nagpalibot sa ako sa ako mga igsuon, sa ako ang mga minahal sa kinabuhi, sa silingan, sa mga tao nga ka-encounter nako. I mean, that's for the safety. I mean, believe it or not, we're not immune to diseases. Believe it or not, we're not immune to sickness. Believe it or not, dili sa ingon nga di ta madutlag sakit, di ta madutlag virus, di ta madutlag og kaluyad. I mean, tao man ta, nata niini nga body, nata niini nga lawas, mubati ta niini. Pero ang atong dapat pagabuhaton is unsa man ang gi-impress sa Ginoo sa imong nauna or sa imong kasing-kasing nga mao ni siya ang action nga dapat nimo pagabuhaton. In connection sa Romans 13 is we need to submit to the authority. In all aspects. And then again, just want to end this with clarification nga din, if ever ang authority or ang panggobyerno is mupatay sa mga Kristohanon, musubmit pa ba ta sa panggobyerno? Mao ni siya ang akong tubag. When God is the highest authority, then atong palabunon ang pagsubmit sa Dios. So pastor, niingon ka nga dili ko mo submit sa authority. Mao ni siya. It is your life as a Christian. It is your life as a Christian. So if ever nagatiman ka sa imong life in connection nga diin, mao ni siya ang gitawag na tuog being a servant of God, nga diin gisaligan ta sa kinabuhi nga iyang gihatag sa toa. And then if nagunahuna ta sa safety, nga diin protektahan pud ta sa Dios, I mean it's your take. If di pud ta mahadlok nga diin mamatay kita for the cause of Christ, then it's your take. Again, at the end of the day, whether mamatay ta or not, it will bring glory to Christ. Again, I encourage everyone to submit to the authority. Let's pray. Oh God, thank you, Lord, for this time. Thank you, Lord, for allowing us to study your word, especially, Lord God, regarding sa otoridad, nga diin ikaw ang Dios nga nag-design ini og tuguti o Dios nga din isip mga Kristohanon, nga din tabangi kami Ginoo sa pagtimbang-timbang unsay dapat ang paggabuhaton, especially, Lord God, nga diin sa pamunuan sa panggobyerno, nga diin tinuod nga nindot ang design sa pagbuhat nimo o Dios, pero di malikayan nga diin usahay na mga bati nga intention ang mga tawo nga naglingkod diri. Mao nang uban sa mga pipila ka mga tawo o di ba ka pipila sa imong mga kaanakan is magduha-duha sa pagsalig niining mga tawhana apan tuguti o Dios nga diin imong ipa-impress lang kasing-kasing nga ang pagsalig or ang pagtahod o ang pagsubmit is wala lang nakabase sa mga tawo nga naglingkod niining dapita, kundi ang pinaka highest authority is ikaw ang Dios. Lord God, tuguti o Dios nga diin ang matag usa among makita nga diin ikaw ang tinubdan sa tanaw, among makita nga din pinaagi sa pagsubmitar sa panggobyerno. Ikaw ang Dios maalagaran, ikaw ang Dios mapasalamatan, ikaw ang Dios mabayaw og sa among tagsa-tagsa sa among kinabuhi, mapakita nga ikaw ang Dios nga maoy naa sa among kinabuhi. Lord God, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason